Dahil ko na Ginoo ining perfecting meeting. Perfecting training. Tandog ko pagayo nining linangkob nga hisgutanan ang Kristohanong kinabuhi ug ang Iglesyahanong kinabuhi nga naa sa pangagamhanan sa Dios. Sama sa gipambi sa atong igsuon, wala man nato ni hisguti pag-ayo apan butang kini nga importante kaayo. Nagdaigtag ayo sa Ginoo nga siya Dios sa gugma, Dios siya sa grasya, siya Dios sa himaya nga mo hayag dinhi kanato o makapadayag niya o ato sang hinumduman nga siya sa Dios sa pangagamhanan. Ang iyang universohanon nga pangagamhanan gipili ta apan unahon ta niya pag tagad sa dili pa niya tagdon ang ubang mga butang. Sa pagbasa nako ning tanang mga talamdan, nagampo ko pagayo tubangan sa Ginoo, wa ko masayod unsaon sa pagpaambit ni nga mga mensahe kay butang man kini nga seryoso kaayo. Si Pedro labihan ka seryoso sa pag tagad ni mga butanga, makaloy ano ta sa Ginoo nga kita usab ato ning tagdon pag-ayo at tubangan sa Ginoo. Maghisgot ta sa hisgotanan sa unang Pedro nga mao ang Kristohanong kinabuhi naa sa pangagamhanan sa Dios. Ang hisgotanan sama sa unang talamdan, kita nato ang iyang mga pagtagad sa iyang piniling katawhan. Kita mga piniling katawhan sa Dios. Pagbasa nako ni talamdan sa nota sa unang Pedro 1:2, dunay mayo kayo nga nota kalabot sa pagpinili. Kita tanang ta mo basa ni ini o ato man ganing isag ulo. Nagsulti kini nato nga kita gipili iyahang ipatuman iyahang pagtagad nato aron mahimutang mga tao nga mo representar niya dinhi sa yuta. Sa ikaduhang Pedro, may kalabutan sab sa universohanong paggamhanan sa Dios. Ang husgatanan niini mao ang Dios nung sangkap o ang Dios nung pangagamhanan. Nagpakita nato sa pagdumala sa Dios kanato, nagsangkap siya nato sa bisan unsang gikinahanglan nato. Ganahan ko nang abahin, busa si Pedro, balansi siya kaayo. Una, naghisgot siya o unsaon sa pagdumala niya nato. Kinahanglan ta niyang batukan, gipili ta aron mabatukan ta niya. O sa ikaduhang Pedro, nagsulti nato sa Dios nung sangkap o sa Dios nung pangagamhanan. Samtang dumala siya nato, nagsangkap siya nato pod sa bisan unsang gikinahanglan nato. Nining mensahe 2, ang hiskutanan mao ang Kristohanong kinabuhi nga naa sa pangagamhanan sa Dios. Ang Kristohanong kinabuhi nga naa sa pangagamhanan sa Dios. Akong nahinumduman human ko mabautismohe. Sa wala pagani ko di ay nabautismohe. Dunay dakong pagsupil sa iglesia sa Manila. 1961. Wa ko kabalo kung naaba dinhi ang nay nakadumdum. Nakadumdum gid ko pagayo tungod kay kato nga pagsupil mao toy nagbungkag sa among pamilya. Ang uban sa mong pamilya ni supil samtang ang pamilya nagpabilin sa pahiuli. Unyadtong mga panahon akong nadumduman kaayo nga akong inahan balik-balik yung moingon nga bisan unsay buhato nato ni diya sa kahayag sa hukmanan ni Hesukristo. Kaysa sa kaadlaw niya na mo atubang man ta niya ingon nga maghuhukom. Mo dumala siya nato pinagi sa paghukom kanato. Sama sa giingon ni Ron, mas maayo alang nato
nga hukman niya kita karon. Mo tugyan ta sa tong kaugalingon sa iyang pagdisiplina aron kita mahimong mga tao nga mahimong mga mananaog nga mudawat niya iniganhin niya. Nya tong panahon doon ako ipaambit sa dili pa ko mosulod sa talamdan. Nya tong panahon usa sa ako mga paryente, siya ang magulang pa sa akong amahan. Og siya pod ang nagdala sa akong amahan sa Ginoo. Og siya man gani ang nagdala sa akong amahan sa pahiuli. Og siya pod ang nagdala ni Barili nining nasura. Apan, usa ka adlaw niya naapektuhan siya. Og ni supil siya. Batok ni Barili og sa pahiuli. 1961 kadto. Unya tong panahon ang akong pamilya na samok pod kay wa mi kabalo sa buhaton. Daghang kay mga butang, daghang mga pag-akusar, daghang mga insulto. Nga na dungog nako batok sa ko amahan og inhan. Busa nagantos mi, panday ko ng Ginoo. Kanunay ming gipahinumduman sa among inahan nga magkinabuhi ta diha sa ilalom sa hukmanan ni Ginoong Hesukristo. Ang nagdayeg ko pag-ayo sa Ginoo nga sa among pamilya, ligon gyud nga ni barog sa pahiuli. Apan kining among paryente, human ni adto nga pagsupil, dunay nahitabo sa iyang pamilya. Wala ko moingon nga kining butanga aron panghadlok ninyong tanan apong gibati nako katong butanga nga nahitabo sa among pamilya nakatabang nako sa akong Kristohanong kinabuhi. Kay human gyud sa pagsupil, ang iyang asawa nagsakit na kanser. O katong kanser nga wala matago sa iyang lawas. Nitubo sa iyang tilaok. Maot kayot. Tanawon. Apan dili lang gani kanara. Sa adlaw nga gidala na mo siya dito sa sementeryo, namatay man gyud dinhi. Aron sa paglubong kaniya. Nyatog yung adlaw pod ang iyang bana katong masupilon giing na ni akong amahan nga dunay problema sa iyahang abdomen. Busa akong amahan pagkadungog niini, akong amahan niingon nga dalon ti ka sa hospital. Busa gidala siya dito sa ospital. O makasusubo nga wa na gid siya kabiya atong ospitala. Sulod lang sa 30 dias. Nipanaw sab siya niadto sa Ginoo. Atol niya itong panahon sa dito pa siya sa ospital. Fellowship siya sa akong inahan. O giingnan niya akong inahan. Ipalihog iampo ko. Akong naamuguhan nga nakasala ko batok sa Dios. Dili gid unta ko mo supil batok ni Barili. Busa iampo ko. Og niyon siya kun buot ang Ginoo nga maayo ko akong dalon ang akong tibuok pamilya balik sa pahiuli sa Ginoo. Naglaom ko nga katong kani nga pag-ampo tingali mo ayo ang Ginoo niya. Apan wa na siya ayuha sa Ginoo. Wa na siya ayuha sa Ginoo. Sa giyon nako namatay siya sulod lang atong 30 dias. Ang tibok niyang panimalay na kurat. Kaya mga anak batanon pa kaytong uban. Ang uban wa gani halos kadawat. Kay nawad-an mo siya amahan o ginahan sulod lang sa 30 dias. Wala ko nagmalipayon atong disiplina Ningon lang ko labihan gyud kini ka seryoso nga butang
nga disiplina nga akong nakitaan. O naa gini sa akong sulod, magkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi nga nailalom sa pangagamhanan sa Dios. Dili lang siya Dios sa grasya, dili lang siya Dios sa gugma, dili lang gani siya Dios sa himaya. Dios siya sa pangagamhanan. Tungod sa iyang gikahimutan, sa iyang tinguha, iyang buhaton ang butang sigon sa iyang pagkabalaan o pagkamatarong. Kung maghisgot ta kalabot sa Kristohanong kinabuhi, di na to kalimtan. Kini nga Kristohanong kinabuhi nga atong gihisgutan. Kristohanong kinabuhi gyud kini nga nailalom sa pangagamhanan sa Dios. Kita nako daghan kay mga pagsupil sa akong iglesiyahanong kinabuhi. Ang una katong 1961 sa iglesia sa Manila, mo nay unang rebellion sa pahiyuli sa Ginoo. Dili dito sa China. Human ni ana daghan pang pipila ka pagsupil. Og sa pag-agi nato nga mga pagsupil, nakita nako nga ngatong Dios sa pangagamhanan. Di gid nato kalimtan kana sa pagpadayon nato sa Kristohanong kinabuhi. Pahinumduman unta tag balik-balik sa Ginoo sama sa gipaambit sa atong igsuon. Dunay duha ka sistema, ang sistema sa grasya o ang sistema sa pangagamhanan. Tagdon kita niya alang sa katumanan sa naa sa iyang kasing-kasing. Natandog sab ko sa nang unang mga pagpamulong nga ang hisgutanan sa una ikaduhang Pedro naaman sa pangagamhanan sa Dios. Apan ato sab nga sayran nga ang hisgutanan dili man maoy focus. Ang gipunting nga ato yung tagdon mao man ang pamatigayon sa Dios. Gibuhat sa Dios kining tanang butanga aron makatukod siya sa kaugalingon nga nato aron mahimot ang hiniusang pagpadayag niya. Mao kini gusto sa Ginoo aron ta makapadayon niya uban niya tagdon sa kita niya sa husto nga paagi aron siya mapadayag. Dinhita sa Roma numeral 1. Isip mga magtotoo ni Kristo og mga anak sa Dios. Magkinabuhi gyud ta sa Kristohanong kinabuhi nga naa sa pangagamhanan sa Dios. Kung tanaw nimo ning mga referensya, nagsulti kini nato nga sa mituo ta, nadawat nato. Nadawat nato ang walay katapusan kinabuhi sa pagtuo nato nini nga Dios. Tanang mutuo niya makabaton og kinabuhing dayon. Sa tanang dawat niya sa Juan 1:12, giyatagan siya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Natong ituo sa iya ngalan. O sa 3 siningon, nga kita gipanganak dili sa dugo, dili sa pagbuot pa sa unod o sa pagbuot pa sa tao, kun dili sa Dios. Dahil ko na Ginoo, mga magtutuo ta, kita gipanganak sa Dios. Kita mga anak sa Dios. Di ba maayo kini kayo? Mga anak ta sa Dios. Kita gipanganak sa Dios. Apan dunay ikaduhang bahin, nining Roma numeral 1, isip mga magtuto ni Kristo mga anak sa Dios, magkinabuhi gyud ta sa Kristohanong kinabuhi. Magkinabuhi gyud ta sa Kristohanong kinabuhi nga naa sa pangagamhanan sa Dios. Tingali nagtagad gyud ta pag-ayo sa Kristohanong kinabuhi. Human nituo ta sa Ginoo, nasayo ta nga kita mga anak sa Dios. O magkinabuhi kita sama sa Kristohanon. Tingali, nasayod ta niya na. Doon na tayo pagkamatngo ni ana.
nga kita mga Kristohanon o magkinabuhi kita sa Kristohanon kinabuhi. Apan dinhi kaning butang atong isalikway pirme o kasagaran atong wala tagda nga kining Kristohanon kinabuhi nato naa gyud sa pangagamhanan sa Dios. Mao kanay una o ikaduhang Pedro nagsulti nato. Mao kanay gisulti sa una o ikaduhang Pedro kanato. Duha ka butang gisgutan dinhi. Kini nga tulo sang Dios ni agi og kahikayan nga mahimong espiritong tagatawag kinabuhi. Kini nga espiritu tagatawag kinabuhi, mahimo siyang nagpuyo nga espiritu sa sulod nato. Ang maghimo natong Kristohanon, mga magtutuo sa Dios. Aron makabaton sabta sa kinabuhi, makabaton ta sa dusnong kinabuhi o kita sa makakinabuhi sa husto nga Kristohanong kinabuhi. Apan ato sab nga sayran o kato sab nga sayran kining kamatuoran nga kining tulo sang Dios mao ang magbubuhat o ang magbubuot sa universo. Dili lang siya espiritu tagatawag kinabuhi nga sulod kanato nga mahimong kinabuhi nato, siya sab ang magbubuhat sa universo o siya sab ang magbubuot sa universo. Isip magbubuot sa universo, doon na siya ay Diyos nung pangagamhanan. Doon ay pangagamhanan. Yung basahon sa unang Pedro. Ang hisgutan sa unang Pedro, mga Kristohanong kinabuhi, naa sa pangagamhanan sa Dios. Murag si Pedro ra, ang nagdugtong aning duha, ang Kristohanong kinabuhi o ang pangagamhanan sa Dios. Naglaom ko, kita na to ang Kristohanong kinabuhi, makita sab nato ang pangagamhanan sa Dios. Labaw ni kita sab nato. Yun sa mananing duha pag-uban. Kining Kristohanong kinabuhi o ang pangagamhanan sa Dios. Daghang mga bersikulo dinhi. Sama pananglit. Unang Pedro 4. Versikulo 13 ningon. Kung dili magkalipay kay nakaambit mo sa mga pagantos ni Kristo aron sa pagpadayag sab sa iyang himaya mahugyawon gyud mong magkalipay pag-ayo. Ika mga bersikulo sa 4:16, apan kon sa pagkakristohanon dili ni kini ikaulaw, pahimaya hinoon siya sa Dios niini nga lana. Bersikulo 17, kay panahon na nga magsugod ang paghukom sa balay sa Dios. Magsugod ang paghukom asa man? Sa balay sa Dios. O una nato unsa man kahay sangputan niadtong wala magmasinugtanon sa ebanghelyo sa Dios. Busa patugyana sab kadtong nagantos iyon sa kababuton sa Dios sa ilang makalag sa maayong binuhatan ngadto sa kasaligang magbubuhat. Ato nang hisgutan og dugang unyang taon-taon. Unay bersikulo nga gipaambit ni ron unang Pedro 5:6, busa magpaubos mo sa gamhanang kamot sa Dios aron iya mong ituboy inigabot sa panahon. Siti, itugyan ang tanan ninyong kabalaka kaniya, kay mahinungdanon man kaniya ang mahitungod kaninyo. 8, magmabuot mo, magtukaw mo, ang inyong kaaway ang yawa, sama sa nagngulob nga leon, naglibot-libot, nangitag tukbunon. Kung maghisgot ta sa pangagamhanan sa Dios sa usa ka bahin, mahadlok ta sa Dios. Apan si Pedro naghisgot sab magpaubos ta lalom sa gamhanan kamot sa Dios o katong itugyan na to ang tanan ngadto kaniya sa usa ka bahin. Daghang mga Kristohanon naisulti nako nga di sila ganan mobasa sa bugna. Kaya ang bugna
mura magbasahon sa paghukom. Apan si Pedro sa pagsulti nato ning kalabot sa paghukom, kalabot sa pangagamhanan sa Dios, gipahinumduman sabta niya nga akong ikatugyan nato ang tanang kabalaka kaniya nga nagtagad nato kay mahinungdanon man kaniya ang mahitungod kanato. Busa sa mga mensahe, doon mga 8 ka mensahe kalabot ning butanga. Hinumdumi, kinang muliso ta ngadto sa Ginoo. Oo, Dios siya sa pangagamhanan, apan siya gyapon ang Dios sa grasya. Muliso kita ngadto niya, magampo ta ngadto niya. Padayon ta niyang giyahan niini aron mahimot ang mas mapuslano niya alang sa katumanan sa iyang pamatigayon. Okay? Roman 2, gipadayag sa mga sulat ni Pedro ang Kristo. Ganahan ko niini, gipadayag ang Kristo. O kinsa kini nga Kristo? Makapadawat nato sa mga pagbatok kung pagtagad sa pangagamhanan sa Dios, pinaagi sa mga pagantos. Dunatay Kristo. So sa kabahin kini nga Kristo nga mao'y muhukom nato. Apan siya sab ang makapadawat nato sa mga pagbatok sa Dios kanato. Sa pagbasa nako ning talamdana, tanang talamdan, pipila ka semana na labay, ampo ko sa Ginoo. Pasulti ako niini. Kung maghiskot ta kalabot niini, naglaom ko nga di ta maghuna-una nga doon natay gitumbok nga mga tao. Karon magbantay ta kay kung dili na ilalom ta sa pangagamhanan sa Dios. Alang nako, wala ko ingon yan nga huna-huna. Kay gibati nako nga ako mismo kinahanglang magbantay. Kinahanglang magpasakop sa akong kaugalingon ning tanang mga seryoso nga gisulti ni Pedro kanato sa una o ikaduhang Pedro. Sama sa gipaambit sa atong igsuon, kinang maminaw ta niining mga mensahiya para sa atong kaugalingon. Duol ta sa Ginoo, magampo gyud pag-ayo ngadto sa Ginoo. Magmaluluyon ang Ginoo ka nato. Kay dili pa tungod sa kaluoy sa Ginoo, wala kong nga dunay usa nga makabarog sa tubangan sa Ginoo. Sa naglaom ko nga kitang tanan, mudawat ning butanga sa seryoso nga paagi at tubangan sa Ginoo. Aron ang Ginoo makabatok ka nato, ingon nga piniling katawhan niya. Ingon nga mga panganak pag-usab sa iyang kinabuhi. Makapadawat siya nato sa mga pagbatok sa pangagamhanan sa Dios pinaagi sa mga pagantos. Nini nga section, daghang mga bersikulo. Gikan ni sa unang Pedro 2. Basahon ako pipila ka mga bersikulo. Makapaambitan ning pipila ka mga bersikulo. Sama pananglit, unang Pedro 2:3. Isugod kini sa pag-ingon, kung natilawan ninyo nga maayo ang Ginoo. Sa wala pa sa maghiskot ning tanang butanga, kinahanglang natilawan ninyo nga maayo ang Ginoo. 4, sa pagduol ninyo kaniya nga buhing bato nga gisalikway sa mga tao apan pinili og bililhon sa Dios. Kita pinili og bililhon sa Ginoo. Nagtuo ko tungod niini nga buotan niyang batukan. Buotan niyang unahon og hukom. Nagdaigi ko sa Ginoo. Nagtagad siya nato. Gipili ta niya. Aron bililhon ta siya nga tubangan. Busa batukan ta niya.
aron mahimutang matukod sa iyang pagtukod ingon nga buhing bato. Sa 2:19, kay kini ang grasya kung dunay bisan kinsa tungod sa pagbati sa Dios magpailob sa kagulan tungod sa dili maayong pagantos kayon sa mahimaya niana kung sa dihang nagpasal. Alang nini gitawag mo kay nagantos sab si Kristo alang ninyo ug nagbilin niyo panig-ingnan aron makasunod mo sa iyang ginawian. Daghan kanato niagi mga pagantos apan sa unang Pedro 2:21 nga nagsulti nato nga moagi kita niini. Makaagi kita ni kay naamay nasa atong sulod nga nakaagi na ni tanang butanga. Kini siya kini nga panig-ingnan nga nato mao kini ang atong Ginoong Hesukristo. O gikan ning panig-ingnan makita nato sa pagkinabuhi niya dinhi sa yuta. Nagpasakop, nagtugyan siya siyang kaugalingon sa pangagamhanan sa Dios. Yang gipasakop ang tanan sa pangagamhanan sa Dios. Sa 21 nga to sa 25, 22, kinsa walang pagkasala ni may paglimbong ba sa iyang baba, kinsa nga gipasibad-an siya wala mo balos og pagpasipala, nagantos wala siya maghulga, kundili padayong nagtugyan sa tanan kaniya nga matarong yung naghukom. Kini nga bersikulo importante kayo. Oo, gipasibad-an siya, nagantos siya, apan wala siya manghulga. Ayang gibuhat, maura nga padayon siyang nagtugyan. Nining tanang mga insulto, tanan ni mga injury, tanan ni mga pagantos. Kaniya nga matarong yung naghukom. Kung basahon ninyo kini, sa pagbasa ninyo ni, maka-conclude mo, giila sa Ginoo nga dunay pangagamhanan ang Dios. Samtang nagkinabuhi siya sa tanong kinabuhi niya sa yuta. Kaagi sa tanang pagantos, iyang gitugyan ng tanan. Nini nga Dios nga matarong yung naghukom. 24, kinsa sa iyang kaugalingon, nagpasan sa atong mga sala diha sa iyang lawas ngadto sa kahoy, aron kita nga nangamatay sa mga sala, mga buhi ngadto sa pagkamatarong sa iyang samad nangaayo mo. Namatay siya alang nato aron mamatay sabta ngadto sa sala, aron mapahigawas ta gikan sa sala. Sa unang Pedro 3:18, kay nagantos sab si Kristo makausa alang sa mga sala, matarong alang sa mga dili matarong, aron madala mo niya ngadto sa Dios. Sa usa ka bahin gipatay siya diha sa unod, apan sa laing bahin gibuhi diha sa espiritu. Glaom ko, basahon ninyo tanang mga referensya dinhi kay makatabang gyud kini. Sa atong Kristohanong kinabuhi, sa diya magantos ta, unsa may atong buhaton? Kasagaran atong buhaton, atong itugyan atong kaugalin sa Ginoo. Nya atong hunon natang Ginoo, matinumanon, maluluyon, unya maayo. Di ba? Atong itugyan sa Ginoo tanang butang. Ginoo, ikaw ang maluluyon, ikaw matinumanon, ikaw maayo. Busa ato ning dalon ning butang nga nimo. Apa nining bersikulo sa ato nang gibasa, wala may tugyan ang iyang kaugaling dito sa maluluyon nga Dios, kundili ngadto sa maghuhukom nga matarong yung muhukom. Busa makaagi ganitag mga butang sama niini, tingali ang uban nato nag-antos. Asa man ta motugyan? Ngadto ba sa maluluyon nga Dios o sa Dios ba nga maghuhukom? Ang atong paniingnan mao sa Ginoong Hesus, iyang gitugyan kining tanang butanga ngadto sa Dios nga muhukom.
Yung Dios nga maghukom, nga matarong yung naghukom. Sa pagpambit ni Barley kalabot niini, kasagaran nga muampo ganita, doon na ganit tay isulti, doon na tay ipadayag. Buhaton na to na sa tradisyonal nga paagi. Apan dinhi, kung matanaw mo ang panig-ingnan nga gibin sa Ginoo kanato, dili na mo itong buhaton kita nato. Kay gitugyan man niya ang tanan ngadto sa maghukom nga matarong nga maghukom. Kay naamang kita sa tradisyon, wala ta maka-aplikar sa mga pagpamulong gikan sa putling pulong sa Dios. Busa karon mo liso kita ngadto sa Ginoo, buksan unta ang atong mga mata nga mosunod sa panig-ingnan nga mong Ginoo, aron sab kita makatugyan sa tanang butang sa maghukom nga matarong nga naghukom. Sa 3, magpaubos gyud ta diha sa gamhanang kamot sa Dios nga nagtuman sa pangagamhanan sa Dios. Nakini sa bersikulo 6. Sa bersikulo 6, nagpasabot ang gamhanang kamot sa Dios sa nagdumalang kamot sa Dios nga labig yung makita sa paghukom niya. Ang paghukom aron ang Ginoo makapatuman sa iyang pangagamhanan. Gawas sa bersikulo 6, sa bersikulo 17, sa 1:17, ningon kini, kung nagsangpit man mo niyang amahan, kinsa may gipalabis sa mga tao naghukom sigon sa binuhatan sa matag usa, magawi mo sa panahon sa inyong pagdumuloong diha sa kahadlok. Sabot nga itong panahon din sa yuta, ato gini pagawi diha sa kahadlok. Sa sulat ni Pedro, kining pulong kahadlok gigamit kadaghan. Kay kining basahon na naamangod sa pangagamhanan sa Dios. Og sulti kini nato kinahanglan nga magawi sa panahon sa atong pagdumuloong diha sa kahadlok. Akong nadumduman sa Pilipos 2:12, nagisgot nga buhaton nato ang atong kaugalingong kaluwasan diha sa kahadlok og pagkurog. Atong buhaton ang atong kaluwasan diha sa kahadlok og pagkurog. Kung basahon nimo ang nota, nagsulti kini nato, di ta makabuhat nini sa turang kaugalingon. Di ta kabuhat ini sa atong kaugalingon. Kung dili pabuhaton nato ni kini nga Dios sulod nato aron kini siya moy mobuhat para nato. Dayon ang Ginoo nga kini nga Dios nagbuhat sa sulod nato sa buot og andam. Sama dinhi magawi ta sa panahon diha sa kahadlok. Ampingan ta sa Ginoo diha sa kahadlok sa Dios. Natandog ko pagayo sa nining pagtuon nga makapatin-aw sa Deuteronomio nga gikinahanglan mahadlok ta ni Jehova, mahadlok kita sa Dios. Sa Disyembre 31 sa miaging tuig, akong mga anak nibalik to sa Anaheim og niapil sila tanan ani nga training. O sa katapusang adlaw sa tuig, nag-ampo mi sa Ginoo. Ang Ginoo ampingan mi nga mahadlok mi kanunay sa Dios. O gipambit nako sa akong mga anak o sa ilang mga asawa o nga kalabot kini butang kini nga kinahanglang hinduman nato. Kung tanaw nimo ang kahimtang sa katilingban karon, musulti ang mga tao, mubuhat ang mga tao nga murag walay Dios. Kay wala man sila'y kahadlok sa Dios. Apan dinhi
Kini nga kahadlok sa Dios may kalabutan pag-ayo sa pangagamhanan sa Dios. Sa gipaambit sa atong igsuon, ang Ginoo mubuhat sigon sa gusto niyang buhaton sa sigon sa diha sa iyang pamagamhanan. Wala na isabot-sabot pa. Sama sa kasinatian, ang mubuhat ta o mga butang ay lalom sa pagdisiplina sa Dios, makaampo ta nga apan ang Ginoo tingali dili motubag niana. Kay kini nakasilo man sa iyahang pangagamhanan. Daghan kanato sa pagkatinuod na gool gumikan ni Moises. Usa ra ka butang ang iyang gibuhat sa 40 ka tuig niyang pag-alagad. Human sa 40 ka tuig niyang pag-alagad, ang iyang gibuhat mora nga ginganlan niya ang katawhan sa Dios og rebilde, mga masupilon. O niya bunala niya ang katong bato sa iyang sungkod. Yan ang kitong gibuhat sa una. Busa ako naman ang gibuhat sa una, ako na po ning buhatog otro ron. Apan batok kadto sa unsay buhaton unta sa Ginoo. Kung ang Ginoo makadisiplina nga ni Moises sa ingon niini, busa mo nga muyo gitag ayo ngadto sa Ginoo. Unsa may atong gibuhat? Labi na gyud sa atong iglesyahanong kinabuhi. Si Moises ginganlan niya ang mga katawhan sa Dios nga rebilde, awa man tunganli sa Dios og rebilde. O tungod niana, si Moises wa makasulod dito sa mayong yuta. Usa sa mga mensahe nakita nato nisulay gyud si Moises nga makagsabot-sabot ni Jehova. Bisag makasulod lang ko gamay niya mo gawas. Awan wala gilay palagianan. Kung basahon na ito ni tanan, maghuna-huna kita tubangan sa Ginoo, magampo gyud sa Ginoo. Nga magkaluyan ta sa Ginoo. Daghan kanato nga nasa iglesia no kinabuhi pila na katuig. Kung nag-alagad ta sa Ginoo, katabangan unta ta sa Ginoo nga dili magbuhat og mga butang nga makapadangan sa iyahang disiplina. Nagampo gyud ko para sa kagalingon. Labihan gyud nga pagampo. Kaya human nga makakita sa nitabo ni Moises. Kinahanglang mas malabi pa ta nga mabantayon. Kining kahadlok sa Dios, nanglan og lalom natong pagkaamgo sa katubsana ni Kristo. Kung doon natay pagkaamgo sa katubsanan ni Kristo, mahatod nato ni sa tinuod nga kahadlok sa Dios. Kung natong ilhon, unsay gibayad, unsa pagbayad sa Ginoo sa kinalabuan nga bili sa pagluwas kanato sa pagtubos kanato. Labi pa ta nga magmahadlokon niini nga Dios. Muna ay bersikulo 18 sa unang Pedro 1. B, ang ipaubos diya sa gamhanang kamot sa Dios, kanamang ipaubos sa Dios. Disiplinahon ta sa Ginoo. Wala maguta magpaubos. Sama dinhi. Paubos ta sa Dios. Paubos ta sa Dios. Gumito niya ang tanang daghang butang, palibot aron ta mapaubos. Apan mubuli kita sa pagbuhat sa Dios og musugot. Daghang mga butang makapaubos ato pero pabilin tang kusganon. Busa mubuli kita sa pagbuhat sa Dios og musugot nga ipaubos sa gamhanang kamot niya.
Unang Pedro 5:6. Sa unang Pedro 5:5, niyon si Pedro nga baksa nato ang atong kaugalingon sa pagkamapaubsanon sa usag-usa. Baksi niyong tanan ang inyong kaugalingon sa pagpaubos ngadto sa usag-usa. Sa ato iglesyanong kinabuhi, lalom sa pangagamhanan sa Dios. Gikinahanglan kini pag-ayo. Nagtuo nga si Pedro nakadumdum. Giun sa pagbakos sa iyang kaugalingon sa towel o paghugas sa tiil ni Pedro o sa uban pang mga tinun-an. Wala mo yun ang Ginoo nga ako ang Ginoo. Busa labaw-labaw ko ninyo. Apan gibaksa niya ang kaugalingon, nagpasabot nga gipaubos niya ang iyang kaugalingon alang sa iyang mga tinun-an. Karon sa pag-alagad nato sa Ginoo, diha sa pangagamhanan sa Dios, naglaom ko nga kitang mahinumdom. Niini nga panig-ingnan nga gibilin sa Ginoo kanato. Baksa nato ang atong kaugalingon sa pagpaubos. Kay niyon kini, kay nagsanta ang Dios sa mga mapahitason, apan naghatag og grasya sa mga mapaubsanon. Nagsanta ang Dios sa mga mapahitason, apan naghatag og grasya sa mga mapaubsanon. Kung butang magasihan, makapahimulo sa Dios, baksan gyud nato atong kaugalingon sa pagpaubos. Romano 4, sa makinabuhi ta diha sa pangagamhanan sa Dios, masubo ta tungod sa nakanilaing pagsulay o makasinati sa pagpamatuod sa atong pagtuo. Nakaagi si Pablo sa ingon ini nga mga pag-antos. Busa nakaingon siya sa Roma nga ang pagkasakit magdala og pagkamay ng tuson. Niyon sa si Pablo nga luya na siya sa kinabuhi. Nakaagi na batag mga pagsulay nga sama sa nagyan ni Pablo. Human sa mga pag-antos si Pablo sa 2 Corinto 4:16, ipaambit siya nato bisan pa ang atong tao sa gawas nagkadunot, ang tao sa sulod, ang bagong tao gibag-o adlaw-adlaw. Dinhi sa pag-agi nato sa mga pagsulay. Kining tanang mga pagsulay, aron man makasinati ta sa pagpamatuod sa atong pagtuo, sa pagpamatuod sa atong pagtuo. Ang mga pagsulay sa versikulo 6, pagantos man nga mosulay sa kalidad sa atong kinabuhi isip mga magtutuo. Kalidad sa atong kinabuhi isip mga magtutuo. Gigamit sa Dios kini mga pagsulaya sa pagpamatuod ug pagsulay sa atong pagtuo aron masuta kon mosunod ba ta ni Kristo sa pagantos tungod sa pagbuhat og maayo. Sa pagbuhat og maayo og pagantos, kung makaantos, magagwanta mo, kini grasya diha sa Dios. Kini grasya diha sa Dios. Sa unang Pedro 2:20. Ang sinagingon, ang gihatag gibugaton sa unang Pedro 1:7, dili ang pagtuo, kundi ang pagpamatuod sa pagtuo, pinagi sa mga pagsulay nga nagikan sa mga pagantos. Moagi kitag mga pagsulay, moagi tag mga pagantos. Aron man kini mo pamatuod sa atong pagtuo. Hunaw na ko nga nagkaidaran ako. Busa na hunaw na ko nga unsa man kani akong pag-alagad. O nagunaw na sab ko nga mo biyahe pa baka ko sige. Kay tingali daghan ni naghunaw na nga nindot ting magbiyahe. Sa pagkatinuod kaning pagbiyahe pag-antos ni. Uyon ka na Mark. Kani nga jet lag
Apan sa paghunaw na nako nining tanan, paghunaw nako sa mga dapit nga akong gialagaran, ang uban makadasig kayo. Ang uban tinuod gyud nga pagantos. Apan sa pagbasa nako intang mga butanga, nagday ko sa Ginoo nga kipaagi ta sa Ginoo mga butang aron sa pagpamatuod sa atong pagtuo. Aron sa pagpamatuod sa atong pagtuo. Dili naghisgot ni dili gani maghisgot sa pagtuo lang kundi sa pagpamatuod sa pagtuo. Kining pagtuo nga na nato, pagtuo man nga gipatuhop sa Ginoo kanato. Wa magitay pagtuo apan sa pagdul nato sa Ginoo, sa pagugol og panahon uban sa Ginoo, iyang gipatuhop ang iyang pagtuo kanato busa moagi talitag mga pagsulay apan makaduol ta sa Ginoo o makapapadayon nato ang iyang pagtuo. Ang ang gihatag gibukaton sa unang Pedro 1:7, dili pagpamatuod sa atong pagtuo. Aron pagsulay sino pagtuo nga labi pa kabilihon kaysa bulawon nga madaot bisan gisulayan na sa kalayo makaplagan unta ngadto sa pagdayeg og himaya ug dungog inig padayag na ni Hesukristo. Sa pagbasa ni mga bersikuloha nagisgot kini karon ang tanang maagian nato sa pagkatinuod natago man diha sa Dios. Wala pa ipadayag. Apan usa ka adlaw ni ana kining tanan ipadayag tanan. Ingon nga diha sa pagpadayag ni Hesukristo. Apan kini mga butanga nga atong maagian kini nga pagtuo sa pagpakita man kanato nga sa usa ka bahin tungod sa pagtuo nga gipatuhop niya kanato, makakita ta niya o makahigugma ta niya aron makapadayon ta uban niya. Roman 5, bisan wala nato makita si Ginoong Hesukristo, gihigugma nato siya. O bisan tuod wala nato siya makita karon, nituo ta. Nagkalipay og dako sa kalipay nga dili maasoy og puno sa himaya. Di ba maayo kini? Dunay pagtuo nga naa sulod nato. Sa pagbasa nako nini, napuno gyud ko sa kalipay. Wa ko masayod kung ang kalibutan ng mga tao mapuno pagkalipay kung maganto sila. Murag opposite ni nga butang. Baliktad ni. Maghisgot si Pedro sa kalabot sa pagantos. Human atong bersikulo sa bersikulo 8, naghisgot siya niini nga wala ninyo makita inyong gihigugma. Bisan tuod wala ninyo siya makita karon apan ikay nituo nagkalipay mog dako sa kalipay nga dili maasoy og puno sa himaya. Kini nga kalipay nga naa nato sa pagkatinuod na surupan ni sa himaya sa Ginoo. Gitabunan ni sa himaya sa Dios. Ang kalipay nga puno sa pagpadayag sa Dios. Katingad-an o misteryo nga kita mga magtuto nahigugma niya nga wala nato makita. Ano makay tingala bitaw po ko nahigugma ta niya nga wa kita niya. Apan kini ang pagtuo nga nato. Gihugma nato siya nga wala nato makita tungod sa pagtuo, tungod sa pagtuo nga gipatuhop kanato sa pagpamati nato sa buhing pulong sa Dios. Gipamatud-an, gisulayan kining pagtuoha sa pagsulay nga gisgutan sa unang Pedro 1:7. Ang kalipay nga puno sa himaya, kalipay nga gihumol sa himaya, kalipay kini nga napuno sa pagpadayag ni Kristo. Sa 6, itugyan gyud nato ang atong makalag ngadto sa matinumanong magbubuhat. Nindot kini nga section sa 4:19 sa nga
Busa tugyana katong nagantos uyon sa kababuton sa Dios sa ilang mga kalag sa maayong binuhatan ngadto sa kasaligang magbubuhat. Ngadto sa kasaligang magbubuhat. Ang magbubuhat dinhi dili tong magbubuhat sa bagong langit o bagong yuta, kundi sa magbubuhat sa daang kabuhatan. Nga kita karon ining panahon na siya ang atong matinumanon kasaligan nga magbubuhat. Ato ikatugyan ang atong kalag. Nining kasaligang magbubuhat. Makapreserba ang Dios sa atong kalag o nag-uban sa iyang hustisya diha sa iya sa panggamhanang administrasyon niya ang mahigugmaon o matinumanong pag-atiman niya. So sa kabahin, mahadlok ta sa iyang administrasyon. Apan niyon sa kini, makapreserba sa ang Dios sa atong kalag o nag-uban sa iyang hustisya diha sa panggamhanang administrasyon niya ang mahigugmaon o matinumanong pag-atiman niya. Binag ingon samtang nakukom ang Dios kanato diha sa iyang pangagamhanan, matinumanon siyang nagatiman nato diha sa iyang gugma. Sa nagantos ta sa masidiplinahong paghukom niya, itugyan gyud nato ang atong mga kalag sa matinumanong pagatiman sa atong magbubuhat. Atong yang itugyan ang atong kalag sa tinumanong pagatiman sa atong magbubuhat. Mubuli kita sa Ginoo pinaagi sa atong matinumanong pagtugyan. Atong itugyan ngadto niya sa Matthew 10. Ayaw kahadlok ito makapatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Kahadlok nun siya nga makalaglag sa kalag ug sa lawas dito sa gihina. Sa 11:28 duol nako katong gikapuyan kay papahulayon ko kamo. Isangon akong yugo kat uniko kay ako malumo o mapaubsano kasing-kasing o makakaplag mo pahulay sa inyong kalag. Makakaplag mo pahulay sa inyong kalag. Sa katapusang seksyon dinhi, sa pagkamatay ni Kristo, nangamatay ta sa mga sala. Aron nga sa pagkabanhaw niya, mga buhi ta ngadto sa pagkamatarong diha sa pangagamhanan sa Dios. Diha sa pangagamhanan sa Dios. Kinabuhi ta, mabuhi ta ngadto sa pagkamatarong. Unang Pedro 2:24, siya mismo nagdala sa atong sala sa iyang lawas aron kita nga nangamatay sa sala, mga buhi ngadto sa pagkamatarong pinaagi sa mga labod na nga ayo ta. Ang giestablisar ang pangagamhanan sa Dios diya sa pagkamatarong. Nasayod ta niya na. Ang establisar ang panggamhanan sa Dios diya sa pagkamatarong, isip katawhan sa Dios nga nagkinabuhi diya sa iyang pangagamhanan, magkinabuhi gyud ta sa matarong nga kinabuhi. Sa Salmo, ang pagkamatarong hustisya mao ni patukuranan sa iyang trono sa Salmo 89:14. B. May kalabutan sa pagtuman sa mga gipangayo sa pangagamhanan sa Dios ang pamulong mga buhi ngadto sa pagkamatarong. Ang sa pagtuman sa mga ipangayo sa pangagamhanan sa Dios. Ato gyung sayran mga igsoon, nadawat nato kining espiritong taghatag og kinabuhi. Kini nga espiritong taghatag mao kini ang tulong usang Dios nga niagi kahikayan nahimong espiritu nga taghatag kinabuhi nga nagpuyo na sa sulod nato. Og kini siya nagbuhat sa sulod nato padayon. Padayong nagbuhat sa sulod nato. Aron sa pag-atiman nining tanang butangan. Dunay subjektibo nga aspeto sa cross. Hitabo dinhi sa atong pagkatao. Kada adlaw ni agita sa suludnong pagbuhat sa cross aron ta kakinabuhi ta, mga buhi ta ngadto sa pagkamatarong. Nihiskot mga buhi ngadto sa pagkamatarong. Mahitabo kini.
sa espiritu nga nasa tong sulod nagbuhat sa sulod ng pagbuhat sa cross sa atong pagkatao adlaw-adlaw aron mga buhi ta ngadto sa pagkamatarong. Diha niya. Di kalabutan sa pagtuman sa gipangay sa pagkamat sa Dios, mga buhi ta ngadto sa pagkamatarong. Una giluwas ta aron husto gyud magkinabuhi sa pagamahan sa Dios, sa ato pa sa pagkinabuhi mahiangay sa matarong nga mga gipangayo sa iyang pangagamhanan. Sa pagkamatay ni Kristo, gigahin ta gikan sa mga sala, dayon ang Ginoo. Nata sa kamatayon ni Kristo, dili lisod nga makadaog sa sala. Kay sa pagkamatay ni Kristo, gigahin ta gikan sa sala. Wala lang ta sa iyang kamatayon, naasab ta sa iyang pagkabanhaw. Sa pagkabanhaw niya, gibuhi ta aron nga sa Kristohanong kinabuhi nato, diha dayong magkinabuhi ta ngadto sa pagkamatarong diha sa pangagamhanan sa Dios. Diha sa pangagamhanan sa Dios. Kung kabalo kung nakadumdum mo sa Roma 6:18, nagsulti nato nga kita na ulipon ngadto sa pagkamatarong. Giulipon ngadto sa pagkamatarong. Mo ni bahin ni sa atong kaluwasan. Naglaom ko katandugon ta sa Ginoo niini. Kung kabalo unsay nakuha sa mensahe, maglaom ko nga mo ngamay ta sa Ginoo kalabot ning Dios sa pangagamhanan. Kita manubag man kita niya. Dinhi ra ko kutob.